Pagkalami jud may maligo basta init yung panahon. Oy, sus kalami din dal. Sus. Kalami ko di humul-humul aning tubig taon. Kalami taon. Ita niya tong sabon. So, Ay, sa ikaw. unsa man ni akong atubang? Tubig. Oh, tubig. Unya na unsa man ko? Ligo. Oh, naligo. Yung ano mutan na pamakan? Mutan, magunsa na mo ka dire? Tanaw. Tanaw. Kagamay. Sige gamay. Kamay. Sige gamay gani. Tanaw. Lugda. Uy, nagunsa na po ka dire? Churoy. Churoy karon. Ikaw nagun sa ka dire. Sige balik kaklaruan nang naligo, kaklaruan nang naligo. Ligo ikaw suway. Suway. Ligo singot. Singot kaklaruan na. Tubig. Tubig. Ilom ay. Tubig ka karon. Asa di ay? Mama ko nagkapo ni mo be. Ayo ba? Kalo Ayaw mali ba? ko ah. Pawa ma ko ba para madali kong ligo. Ay ligo jud ikaw. Kaklaro anak. Dir ba kung ligo? Hindi maligo. Sabukan kay ka. Lagay shampoo diha. Ala, imo na siya away. Shampoo wari oh. Ha? Shampoo lagi na. Oh, shampoo. Shampoo na. Di ka matanaw sa nga shampoo na. Usa man nga shampoo? Shampoo rado. Shampurado si mong kalimutan ang shampurado pagkaon ka na. Kana man siya, shampoo rado. Shampurado. Nakoy pan, are. Sama na. Jabon. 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 Ari be. Na. Salamat kayo ha. Ha. Ano kayo makatapang mo dahil mo kagwari ka diri doy? Oh. Ligo ko. Ha? Ligo ko. Maligo ka? O dali, ikaw sa diri oh. Sige. Ikaw sa diri. Ayaw ka nagkuhali kay masayang. Na. Hindi mo ba lagi sakyan? Ano ke? Ginanimaw na ng panos. Awas sa biya kay. Ayo. Ito sa ka dito ka. Ligo ko man. Sus! Mapagani paglubog ang iyang tubig, grabe ng ituman. Unsa naman tao ni? Tugaw di ay. Tugnaw ko. Tugnaw ko. Kaya ba mali kang gitugnaw ka? Ano manigo ka ka? Igang man. Paulit ako dito. Huy! Paulit dito ba? Ah. Asa man dahil nyo ah? Ato. Hunya na nga nang tumagamuli. Dito! Are ko age.